Grabe bay. Kapila na ko kasi buhat og video. Wadyo ko na monetize gyud. Tanaw na akong dashboard ani be. Uy! Hala! Monetize na ko! Banatan na ko nag-upload! Yes! Vlogger na ko! Takloy, nung sa kadra? Vlogger na ko, te! Na-monetize na ko ang Facebook! Sure ka? Lagi, te! Gitanaan ako dashboard! Ninggawas ang monetization! Masikat na juga na Takloy, tabangi baya ko ha? Ay, kabala ka, te! Huwag mo dato ko! Tabangan lagi, te ka! Bantay ka ha, tabangi jud ko ha? Nag-training magkakag-rescuer, kumusta man to? Mao ka ni Tino! Ninyon, mato sila nga mutawag na daw! Wala-tulata lang Takloy, kaya basin day manawag to. Rescuer pa jud ka, nya vlogger pa jud ka. Paldo. Gani, Tino! Taysa! Ninanawag, te! Basin mo na, ni! Hello? Congratulations! Ha? Nawat na ka sa pagka-rescuer! Sure ka, sir? Oo, pwede na ka mo duty! Yes! Te! Nakuha ko sa mga ka-rescuer! Uy Takloy, boy nasa ni mo, imuha yung adlaw ron ba? Gani, Tino! Excited na kay kumuluwas ang tao! Kung muluwas kay kag tao, Kloy, i-vlog jud. Eh, nga naman! Para mo sikat kag taman ba, para dangan kag ma-upload. Gani, Tino! Sige! Uda di, ano no? Oo, lisod jud basta di ka maminaw. Para asa man din ni siya? Di Kani? siya, mo ni si Litor, ano mo dagan ka? Ah, mo din ni sulitor para mo dagan? Oo, mao ni. Sa man, patudlo kag drive. Sige daw, tudloy daw ko bay. Sige. Ako'y bahala nimo sa likod. Sige, ikrang na. Sige! Ah, one click naman bay. Tarong drive ha. Lagi! Basta tudloy ko ha, hindi ko ha. Sige, nahinaya po gaan si Litor ha. Sige, hinaynayan naman ka. Di lagi mo dagan. Alangan, kay wala pa maganing kambya. Ah, kinahanglan ba din na ikambya? Sige, isa ra. Si Litor eh. Agay, gingnan bitaw kang break! Agay! Wala ko katuod sa break! Uy, hala! Di na disgrasya! Uy, kano na disgrasya man ni? Tabang! Katabang imi! Tawag rescuer! Sige, ulat sa! Manawag ko! Hello guys, good morning! Nakakaroon sa kuan. Saan nanawag? Hello, sir! Nay na disgrasya dir, sir! Uy, hello! Diri, sir, sa may crossing! Oh, sige! Padulong na ko diya! Takloy! Unsa man ti? Tarong kag-rescuehan niya, sabay pag vlog. Lagi ti! Kini, makatabang na gyud si Takloy sa kuha. Uy, naunsa man ni? Tanaw ni mo, naunsa ko! Tabangi ko ba na ipit ko? Naipit ay ka! Madali lang ha! Sir, unsa man ba na di mo imong cellphone? Kadili lang, iyon sa akong kamera. Hello guys! Na ako karon diri sa crossing guys, kinay na disgrasya guys. Sir, tapangin ni sila oh. Luoy na kayo, busing makuyapan ni ron. Guys, hapit na makuyapan ang isa guys. Ang isa guys, kay naipit sa motor. Usaon mo kanino? Comment pa sa comment section guys kung usaon ni pagluwas. Oh, luoy kayong isa oh. Sir, mamatay na lang may di ka pun minimum rescue. Sir, unaw naman uning vlog. Rescue sa sila oh. Monetize na siguro. Uy, shout out from isa man niya. Juyax! Uy, shout out Juyax! Kuasa mo karot ay Maragusan! Uy, napoy nag-comment si Dave! Nag-send og star! Nag-comment pa si Junami! Comment! Uy, Junami! Shout out Junami! Tabangi sa na imuhang kaugalingon. Takara mo ka! Nagtabang naman ko sila ha! Nag-rescue na ko! Sir! Dito ka mo tabang, sir! Uy! Wa na! Nakuyapan ang isa! Iopsa na akong cam kaysa kay luwasan sa nako. Buhi pa ka? Awa, nitigok na. Diya pa ni mo luwason nga wa na. Ay mo kabala ka. Dalaw natin mo sa ospital kay naposta na akong video. Grabe. Di man na basta-basta ni mag-rescue. Di pa ningot jud ko. Uy, nandawag. Hala si Kuya. Luya. Oh, hello, Takloy! Tumong ate rin, naglugo sa ginawa! Naglain ng naong! Rescuer na tayo, ali! Ha? Lunsa si ate. Sige ya, padulong na ko. Oh, Takloy, may gaya na ka! Ali! Naunsa mo na. Na, amot na ning bayana, oy! Igor man ta ni inuong sa drinks! Unya. Na, nisaka ang kabuhi sa utok, oy! Awa! Tasa.
Iyon sana akong kamera. Ha? Nga naman? Para na ako pang reels ba? I-upload na ako. Hello guys, nanapag ko dali sa akong ate guys. Girescue na mo guys kay ang kabuhi ni saka sa utok guys. Pero guys oh. Comment na mo guys kung angay pa niluwason. Oh, grabe manguda, tiwasan manuunta.